Mayong adlaw sa tanan, salamat sa Dios sa higayon o padayon gihatag niya kanato nga oportunidad nga kita makapadayon sa atong buluhaton karon nga adlaw o ginaot pa higala nga anaa ka sa maayong kondisyon, maayong kantangan karon samtang kita magahimo karon sa buluhaton o magatugyan kita diha sa Ginoo sa atong buluhaton pinaagi sa pangamuyo. Kanimo o Dios kalabing gamhanan, salamat sa oportunidad na usab nga imong gihatag nga makahimo padayon o Dios sa pagbasa, pagpamalandong ug sa pagsunod o Dios sa imong balaan nga mga pulong. Panalangini o Dios ang pagpamalandong karon o ang tanan nga nagapaminaw diha sa ilang panimalay, sa ilang tagsa-tagsa ka mga radyo o bisan pa man sa tanan ng mga Facebook friends nga naga-follow karon and bisan pa man sa tanan nga makaskan di ini Ginoo. This I pray in Jesus' name. Amen. Salamat sa gayon nga gihatag karon sa Ginoo kanato nga makapadayon kita sa pagpamalandong sa iyang balaan nga pulong. Nini karon higayon ang porsyon sa balaan kasulatan nga ato nga basahon pamalandungan dinhi kita karon sa Romans chapter 6 verses 15 down to verse 23. Ato nga makita o tan-awon ang mga butang nga gusto sa Dios nga ipaabot kanato. Now, sa ato nga pamalandong makita nato dinhi nga si Apostol Pablo in application sa iyang nga gitudlo sa ming labay nga mga pagtuon dinhi naga-challenge si Apostol Pablo sa mga magtutuo sa mga Kristohanon nga ang ilang kinabuhi ilang ididikar diha sa Ginoo nga maoy nagluwas, maoy naghatag og tsansa, naghatag og grasya, nagamatarong kanila, mao kana nga kailangan nga ang Kristohanon o ang magtutuo dapat gyud personally siya ang mo subitar siya ang kaugalingon ngadto sa Dios. Ididikar niya iyang kaugalingon ngadto sa Dios aron nga gamiton sa pagbuhat og tama o maayo, no? Diya siyang atubangan. Now, kung atong mapansin higala, sugod sa verse 1 down to verse 14 sa atong milabay nga study, makita nato dinhi sa nini nga chapter o sa first verses nga si Apostle Pablo nag-explain siya that Christ has broken the bands of sin that enslave the Christian. Before, sa wala pa'y relasyon ang tao diha sa Ginoo, wala pa niya matugyan iyang kinabuhi diha kay Kristo, naggapos siya sa sala, no? Naging slave siya sa sala, mao to nga dili gid siya makalikay, dili gid niya mapunggan kay nganuman nagasunod siya, musunod jud siya kailangan sa iya nga agalon o gumikan kay mauman kana ang kantangan niya sa tubangan sa Ginoo. Now, ang dinhipon sa atong pagpamalandong karon, the second part, si Apostle Pablo nag-warn siya that even though we are free, we can become enslaved to sin by yielding to temptation. So therefore, negatively, bisan pa ang Kristohanon o ang iya sa Ginoo, kung dili siya magbantay, dili niya i-offer ang iyang kaugalingon sa Ginoo, di niya i-didikar ang iyang kaugalingon sa Ginoo, pwede paghapon siya nga maging slave sa sala regardless kung siya iya sa Ginoo dili iya sa Ginoo. So lamang mao na ginaingon nga instead nga ang Dios ang iyang alagaron, ang Dios ang mogamit siyang kinabuhi, mao na hinuoy gamiton siya sa kalaban sa Dios. Instead nga mo promote siya sa gospel, instead nga mo tabang siya sa pagbuhat sa bulaton to expand the kingdom of God, mahimo hinuon siyang galamiton. Opposer, mahimo noon siya nga makababag o mahimong obstacle nga ang iyang kinabuhi dili maging blessing, no? So mao kana siya, rather we should voluntarily yield ourselves as slaves to God to do righteous things, no? To do righteousness. Mao kini siya ang expectation sa Ginoo para sa mga katawhan nga nahimo ng iya, no? Mao kana siya dinhigala. Now,
Kung imong tan-awon sa verse 19, adunay mapansin nimo dinhi sa Cebuano version, kun kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga mga malaway ug daotan. Karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug katuyuan nga balaan. So klaro kaayo. Kung imong tan-awon higala ang past nato nga pagkinabuhi, wala kitay timon, no? Ang atong past nga kinabuhi, mubuhat kita, buhaton nato kung unsa makalipay ka nato, kung unsa ang gituuhan nato nga maka-enjoy sa atong lawasnon nga bahin, mao kadto atong gina-follow before. Pero unlike sa dihang ikaw nagtugyan na sa imong kinabuhi sa Ginoo, dili na ka dapat maging slave ni ana nga sala. Now, as of this time, dili na to itemize kung unsa man kana mga buhat, no? But I hope nga ikaw nga nagapaminaw karon, gamiton nimo ang imong sanctified common sense kung pag-identify kung unsa man ang okay ug unsa ang dili okay sa mata sa Ginoo. That's why we need to read, we need to study the Word of God. Dili lang magsalig kita sa pagpaminaw, but kita mismo individually mubasa gyud mo tan-aw sa balaang kasulatan, ug kung makita nato unsa ang mga dili dapat likayan dayon. Kung unsa ang dapat buhaton, makalipay sa Ginoo, buhaton, no? Mao kana siya ang challenge para kanato. We need to dedicate ourselves to God as slave to do right. Now, hinumdum mo nato igala, a sinful lifestyle and acts of sin are both inappropriate for a believer who is living under God's gracious authority. Mao kana siya ang realidad. Now, ang pagkinabuhi niya sa sala, stelo sa klaseng kinabuhi nga iya na ilalom sa sala, dili kana haom, dili appropriate sa mga nahimo ng Kristohanon, sa mga tao nga nagkinabuhi under sa grasya, under sa kaluoy sa Dios. Kay kung mayngon ana man higala, mahimo ng abusante ang iyang klase nga pagkinabuhi, no? Mao kana siya ingon sa verse 15, ingon ni Apostol Pablo, nan unsa man magpakasala ba di ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kun dili anaa na sa grasya sa Dios? Dili, no? So sa ka rhetorical question ni Apostol Pablo, unsa man magpakasala ba kita hinuon? Mag-abuso ba? No, of course. No? Dili na pwede. Ingon nga ikaw, imong gihalad na imong kinabuhi kay Kristo, kung nadidikar na nimo imong kinabuhi kay Kristo, importante nga imong sundon ang imuhang master. Sundon nimo ang imong agalon. Kay kung maingon ta nga ang atong kinabuhi na dedicate na diya sa Ginoo, wala na tay choice. Mo-follow kita sa kabubuton sa atong master, sa atong Ginoo. Pangutana karon sa atong kaugalingon, whom are you to obey? Kinsa ba ang ato nga sundon? Kinsa ba ato i-follow? Kinsa ba ato alagaron? Kinsa ba ang ato nga pagasundon? Ingon sa verse 16, nasayra ninyo nga kung magpaulipon kamo ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung mag-alagad kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, ug mosampot kini sa kamatayon. Kung magmasinugtanon kamo sa Dios, iya kamong himuong matarong. So ato makita din higala ang word, kung magpaulipon kamo ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung kinsa ang atong ginasunod, kinsa atong gina-obey, mao kana siya ang atong nahimong agalon. Mao kana siyang pulong sa Ginoo dinhi kaning ulipon. Slavery, either voluntary or involuntary, would result in obedience. Kung kinsa ang atong ginapauliponan, gihimo natong ginasunod sa atong kinabuhi, siya ang atong gihimong agalon o naging slave kita kaniya.
Mao kana siya ang principle nga gisulti, no? Now, another ingon siya na, kung nag-alagad kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, ug mosangpot kini sa kamatayon. So, ang pagkinabuhi nga mali, adunay consequence. Ang pagkinabuhi nga tama, aduna po'y consequence. O, tawag na to nga, reward, gikan sa Ginoo. So, unsa may gusto nimo, reward or consequence? Ikaw ang mag-decide, higala. No? So, ang ingon din sa verse, makita na to kaning word nga sala. Slavery to sin brings death, brings shame, and destruction. Mao kana siya. Klaro ka ingon din sa pulong sa Ginoo, no? Kung nag-alagad kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, ug mosangpot kini sa kamatayon. So, ang consequence is very sure. Siguradong yun ang consequence. Another part, siya, kung masinugtanon kamo sa Dios, iya kamong himong matarong. It means to say, slavery to God brings righteousness and eternality. No? Klaro kay din higala ang himo na to nga slave diya sa Ginoo. Nagdala siya pagkamatarong o mga ginatawag eternal rewards gikan sa Ginoo. So mao na ingon pa, ikaw ang mag-decide higala. Kinsa ba ang imong agalon karon? Kinsa imong gina-follow? Kumusta ang imong pagkinabuhi? Nagsunod ba sa kabubuton sa atong Dios? Believers are now obeying His new master, being molded, fashioned, or shaped in His new life by Christian doctrine. So dapat ang atong mga kinabuhi gala puno kita sa pulong sa Ginoo. Kay nga naman, kung unsay naa sa ato ang panumduman, sa ato ang paghuna-huna, unsa ang ana sa atong kasing-kasing, mao kini ang mupurma sa atong pagkinabuhi gala. Of course, kung unsa imong kanunay ginahuna-huna, kung sa imong gipamalandungan, mao kana ang mureflika diha sa atong pagkinabuhi. Ingon sa verse 17 sa Romans chapter 6, apan salamat sa Dios nga kamong ulipon kaniadto sa sala, in the past, na ulipon na karon sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Praise God. So ato makita ninhi ang past o present nga klase nga pagkinabuhi. Ang past nga pagkinabuhi mao kadtong panahon nga naulipon kita sa sala, under sa domain ni Satan. Pero the moment nga diha ang usa ka tawo nakatugyan sa kinabuhi kay Kristo, the moment nga iyang gihalad iyang kinabuhi kay Kristo, diha ang panahon nga siya naulipon sa pagtulunan nga mataro biblikanhon og Dios nun. Therefore, we need to dedicate ourselves to God as we live to do right. Now, another question, why are you to obey? Ganong musunod banta? Ganong kailangan ta musunod? Na hinumduman na to unang rason. It is because we are freed from sin. Hinumdumi, gitanggal na ang imuhang pagkaulipon. Ang kaulip na to, ang pagiging slave na to ni sa sala, giputol na, gitanggal na, gitagaan na taog kagawasan. No? Mao kana siya ingon sa verse 18. Sa Romans chapter 6 verse 18, giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Sa dihang gibugtas o giputol sa Ginoo ang ginatawag nga kadena nga nagapos kanato, naging ulipon kita sa sala, giputol ka na sa Ginoo, pinaagi siyang pagpakamatay. Therefore, kita nakuha niya og nahimo kitang ulipon sa pagkamatarong. Nagakahitabo ba kini sa imong kinabuhi ikala? Hinaot pa nga ang pulong sa Ginoo, klaro kaayo nga imong nabasa karon. Ikaduha, why? Because God desires the fruit of our justification.
Tungod kay ang Dios naghandom siya nga magbungag yun ang iyahang pag-declare kanato nga pagkamatarong. Hinumdumon nato that we are declared by God as not guilty, as just because of Jesus. Therefore, gusto niya nga makita ang bunga sa pag-justify niya kanato mo resulta diha sa atong pagkinabuhi. Dili lang nga taman sa pulong, but dapat i-practice. No? Mao kana siya ingon sa verse 19 again. Kung kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga mga malaway ug dautan, karon gamita na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug katuyuan nga balaan. So, tama na katong panahon nga nagkinabuhi kita sa dili tama. Kung ang imong kinabuhi karon ni gala gigamhan pagyapon ka sa pagpakasala, sultian ko ikaw, you need to dedicate your life to God. Ihalad ang imong kinabuhi diya sa Ginoo aron nga ang Dios makagamit ni anang kinabuhi nga mahimo kang galamiton, mahimo kang instrumento nga maging panalangin ka sa diha sa Ginoo, maging panalangin ka, makaglorify ka sa Ginoo, maging panalangin ka ngadto sa mga katawhan. Kay ingon sa Romans chapter 6 verse 23, a very common verse na ginagamit nato from time to time, kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Hinumdumon nato nga kung even ang Christian kung magkinabuhi siya nga dili tama, hinumdumon nato that there is always a consequence sa atong mga actions. Na ay consequence. It's either consequence or reward sa ato ang pagkinabuhi. Kung magsunod ka sa mali, ang consequence ni ana kaulawan, destruction, o tawag na to kapildihan. Pero kung ang imong kinabuhi nadidikar sa Ginoo, gipaggamit mo sa Ginoo, reward gikan sa Ginoo. No? So your obedience is the result of slavery. So asa ang imong gisunod karon? Kinsa ang imong gisunod? Ang imong ginasunod mauna ang imong agalon. Ug ang imong agalon mauna imong ginaobey. Mao kana siya ang principle nga dapat natong timan-an, hibaluon. Unsa ba ang gikalipay nimo karon? Unsa ba ang kalipay sa imong kasing-kasing? Dili ra ba pwede gala nga nagakalipay ka sa pagsunod sa Ginoo at the same time nagakalipay pug ka sa pagsunod sa dili tama. Hinumdumon nato dapat ma-distinguish nimo, ma-identify nimo kinsa gyud ang imuhang kalipay o kinsa imong gina-follow, kinsa ang imong gina-obey. Okay? So, mao kana siya atong timan-an ni gala. Pangutana nga i-consider nato sa atong kaugalingon. Who is your master now? Kinsa ang imong agalon karon? Kinsa ang akong agalon karon? Take note. Ang ilhan nato, mailhan nato, kung ang atong agalon ang Dios, tinuod yun nga ang Dios atong agalon, therefore, atong ginasunod ang iyang pulong. Pero kung dili siya ang atong agalon, dili siya ang atong ginasunod. Kumusta? Unsa ang imuhang pagpadayag sa imong pagkamatinumanon? Dili lang sa gawa sa atong kinabuhi ha, dili lang sa public. What about sa private natong kinabuhi? Usahay sa public nagasunod ta kunuhay sa pulong sa Ginoo. Pero in private, that's another story. No. Ang pagsunod sa Ginoo, ma-public or ma-private nga kinabuhi, dapat yun pareho. Okay? We need to be transparent sa atong pagkinabuhi. Walay gikaulaw, walay gitaguan. Kay nganuman, ang nagsunod sa Ginoo, wala siya dapat ikaulaw sa kalibutan. In fact, mahimo siyang iwag, mahimo siyang suga, mahimo siyang panalangin ngadto sa mga tao. Higala hinaot pa ng pulong karon
nga atong nadunggan, nabasag, natun-an. Nagahatag ka nato o pagpahinomdom o maghagit ka nato nga ato gyud seryosohon padayon ang atong pagkinabuhi. Pangutan-on nato kung galingon, kinsa ba ang akong ginasunod karon? Is it God or somebody else? Ang ako bang ginasunod ang akong Diyos or ang akong sarili? Hinaot pa'y gala, gigibless ka sa pulong sa Ginoo karon.